The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Ano sa kita ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios agig sumpay sa atong biliyaan nga topic, the rebound or niya kita bahin sa rebound or confession as a whole. Ang title nini is Christian Problem Solving. Okay, mo ni atong ikaduhang session bahin ini og akong gi panginaut nga kamo nga mga magtotoo andam na kamo inyo nang gi hingandan ang tanan ninyong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan aron ikaw makaandam sa pagtuon sa pulong sa Dios, mapunan ka sa Espiritu Santo. Apanalang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton mong paggamit diyan ang imong kabubuton, free will sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluwas o aron ikaw makasalmot na usab dinhi nga tong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay. Now, gahapon nagisgoy kita bahin ni ining of course rebound kita. So atong giingon kanimo nga kung dili ka mogamit ni ining rebound, 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung di ka mogamit ni ini ang siyam nga laing problem-solving devices, dili kini mo salir. It will not work. Now, okay, ingon ka kagahapon nga Kristohanon ka naman unta apan nga naman nga kanunay ka pa mang makasala. Now, I found I still sin and nang murag ma-frustrated ko usahay. Now, after all, ang sala dili magin na makapahimo sa Dios. Dili buot ang Dios nga ang iyang mga anak makasala. So mo na nga usahay ikaw moingon nga murag pati nga bitaw ko usahay nga even if I am already saved, why would I do these things pa? So kanina tungo ka pa maluwas, wa ka man masayod bahin sa paagi sa Kristohanong pagkinabuhi. Mo na nga gikinahanglan nato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Unsaon pag-operate sa pagkinabuhing Kristohanon. As far as sin is concerned, gikinahanglan nato ang pag-ila. Unsaon nato pag likay niini. So atong itun-an kining ang nag-una nga problem-solving device nga gisangkap sa Dios kanato mga magtotoo aron kita mahibalik sa atong pagkigamitan sa Dios, our fellowship with God. Mao ni ang rebound. Okay. Unsa man ang function gyud sa rebound, mangutan na katingali. Ingon nga magtotoo. Positionally, ang imong kahimtang karon gipaglain ka na ngadto sa Dios. You are set apart to God. Kay bidawat ka naman ni Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluwas, mao kadto ang permanente nimong kahimtang with Him in eternity. Now, dinhi sa panahon bisag luwas ka na, makasala ka gyapon. Ngano man tungod nining atong old signature nga niya sa atong lawas. Gikas tungoy sa tumbok hangtod sa lapalapa
napuno ni og kinaiyang magsasala nga mo magatukmod na ito pagbuhat og sala. Mo na nga we sin. Now, everyone does, including Christians. Now, diha sa 1 Juan 1:8 nag-unsa may gisulti diha. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Ana, suliran yun Apan ang Dios sa iyang grasya, nag-provide na to og solusyon, kasulbaran. And the path to optimize, pinagis paggamit sa iyang problem-solving devices, aron kita makatubo espirituhanon. Di man kita makatubo, di ta makasibog gani sa atong Kristiyanong kinabuhi kung wa tay pulong sa Dios. Di ta makakatuni ining atong itun-an nga problem-solving devices. Ang Dios na kanayon, kung ikaw mo angkon nga nakasala, unya you try to hide it. Now, wala sa may kapasayloan nga himuon sa Dios, wala. Kaya wa man ka mo angkon nga ikaw nakasala, o imo man gitagu-taguan na. Apan ang pulong sa Dios nagkanayon nga siya matinumanon gayod. He is faithful and just to forgive your sin. Now, okay. It's a matter of faith lagi nga to sa pulong sa Dios. Na unsa may mitabog yun na is represented ni ining simple kayo nga kanang paghulagway na kunimo. Ihulagway lang diha sa imong huna-huna, no? Okay, ninumdum ka sa cross representing salvation. Kanang cross mao kana ang stimulus, pag-agda, pag-awag, kanang imbitar sa Dios kanimo nga mutuo ka kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong maluluwas. Okay? Gidapit ka aron ikaw kanang maluwas. Kini alang sa mga di magtotoo, of course, kining maong stimulus, pag-agda sa Dios. Now, sa diha nga ikaw moingon og mutuo ko. Pagtuo gini mo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, diha ato lamang badlisan ni linya pa ingon sa taas, top circle. Kanang top circle mao na ang family relationship. Ang imong pagkahimugso, pag-usab. Ang imong pagka-born again. You see? Permanente na. Human gyud ka mo, tuo kang Jesucristo, diha. In split second, ikaw madugtong kay puniton ka man sa Espiritu Santo, so to speak. Puniton ka niya, butang ka sa imong relasyon, pagkadugtong, pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo, hangtod na sa kangturan. Kung di na matangtang, way tao, way demonyo, way kinsang gahom, way hari nga makatangtang na niya na. Kaya you are already eternally related to the royal family of God. Miyembro ka na. So, mao na permanent relationship. Apan dito sa ubos, ato na po yung balisan o linya, paingon nga to sa ubos, mao ka na ang bottom circle fellowship. Ang binisiyag fellowship is ang imong pakigambitay sa Dios. Na mao na ang imong pagpakigambitay sa Dios kay napunan ka man Espiritu Santo. Okay? Only the Holy Spirit can do that. Kanang imong fellowship with God. Fellowship, pakigambitay. Na, paminaw na ron. Sa diha nga ikaw mo himog sala, sa diha nga musugot ka sa tentasyon ni Satanas o sa imong kinaya magsasala, mo yung akong buhato ni. Diha, may gawas kasi imong pakigambitay sa Dios. Your fellowship is kanang natangtang. Nahigawas ka.
You are out of fellowship mo nagiingon. Naigawas ka sa imong pagkikambitay sa Dios, kay tuan naman ka sa gawas tungod sa imong pagpakasala. You are carnal tungod sa imong sin nature o sa pagtintal ni Satanas ka imong buhat na. So, hing buhat ka man, you committed a personal sin, then you are carnal. Mo na ang imong status, carnal ka. So kay carnal ka man, gitandi ka sa ka atong prodigal son, anak man siya sa iyang amahan, layas man siya, o matangtang iyang pagkaanak. Ang iyarang fellowship, ang iyang pagkikabitay sa iyang amahan, namo po na ang kahimtang nimo kung makasala ka. Apan ang Diyos, gumikas siyang grasya, tiyaw mo na, naghimo po siya paagi nga ikaw mahibalik unta. You see? Huwag ka pasagdi sa Diyos. Gimuan kag paagi nga ikaw mahibalik ngadto sa iyong pagkikambitay niya. Pinagi sa rebound. Namo na itong giingon og rebound. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Namo na. So naklaro nimo. Ang top circle relationship is permanent, but the bottom circle fellowship is temporal. Okay. So katong top circle, katong lingin dito sa itaas, nag-representar ka na sa imong permanente nga relasyon kang Ginoong Jesucristo. You are eternally secure in your future with Him. Now, garantisado na kay iyan ang pasalig sa Dios, dili pasalig sa tao. Ang atong relasyon ngadto sa Dios permanente. We cannot leave the top circle, dili. You see? Watay nahimo yan tong paggaluwas na to. Ang Diyos mo'y nagalihok niya to. Watay nahimo, igo lang tanghing tuo. Yung sinagkita mo na. That's the key in the Christian life. Now, kadtong ubos nga lingin represents the believer's fellowship with God. Sumasa kong gi-explicar na nimo. Now, kung doon na tayo sala nga wa ikumpisal, wa na to isugid, wa na to hinganli sa atong kinabuhi, kanang if we have unconfessed sin in our lives, we are in fellowship with God. We have no paminaw atong klarohon. Kung wa kay unconfessed sin, in other words, wa ka magtinero mga sala, ikaw anaa sa fellowship with God. Now, motong akong giuni mo sa diha nga ikaw makasala, we bounce out of the bottom circle and lose our fellowship. Luwas gihapon ta, secure in our permanent relationship with Christ, but living outside God's plan. Tuwa tas gawas. Tuwa ta magkinabuhi suod sa plano sa Dios. The moment we do, sa pag-rebound na to, we are back in fellowship, back in the bottom circle. Sabot ka? So, when you sin, sa diha nga ikaw makasala, God expects you to cite, name, acknowledge, confess your sins to Him immediately. Diha gyud. Ayaw na paghuwat until you go to bed to rebound. Ayaw. Huwag rebound kung siya may tabo ni mo niya nang higay mo na. Don't wait an hour. As soon as you recognize you have sinned, diha, go to God the Father in silent prayer. Kaya mong pag-ingon something like this, Heavenly Father, ay akong hingan lang ng akong mga sala. Sala sa pagka-arugante. Salamat o Diyos sa imong pasaylo. In Jesus Christ's name I pray. Amen. Muna. So imong responsibilidad to go to God and admit your sins.
This is using problem-solving device unsa. Number 1. Mo na ang rebound, nag-unag yun. This is the key to go on with our spiritual life. Now you are back in fellowship and you are able to resume living the Christian way of life. Now I hope na sabtan mo ni. Now sayo ta nga ang sala mo'y maka putol sa atong pagkigambitay sa Dios. So mo ning may nungdanon pagayo nga atong hinumduman kini. Itong balik-baliko niya hangtod mo sil-sil gyud diya sa mga libatakan. So sa diha nga ikaw ana ay pakigambitay sa Dios, ikaw gi dumala sa Diyos Espiritu Santo. This is spirituality. Klaro nimo ang spirituality. When you are out of fellowship, you are controlled by yun sa. Kinsa may mag-control nimo? Ang imong kinaiyang makasasala ug mao nay carnality. Carnal ka. Like the prodigal son, unsa? Makaluluoy imong kahimtang. Kaya nga naman, anak ka man sa Dios, iyagyog kang pantunon, iyagyog kang disiplinahon aron mahibalik ka. You see? Mao ni pagtulid ba nimo sa imong Kristiyanong kinabuhi. So, at this moment, nining higayon na nga nagpaminaw ka nining atong pagtuon nini, you are either carnal, meaning out of fellowship, or spiritual, in fellowship. What my middle ground? Spirituality is an absolute. So, kung wa kay paggamit sa rebound, you will change more of a tendency. Magkatay-katay na na imong mga sala. Kung di ka mo rebound, without using rebound, you will change sin. Katay-katay imong mga sala and destroy yourself. Kita nimo? Ikaw na po'y nagaguba sa imong spirituanong kinabuhi. So, imong gitugutan ang imong kinaya magasasala to take control totally and end up being disqualified to serve God. Ma-disqualified man yun ta sa atong pag-alagad sa Dios kung dili ta mo tuman nining iyang mando. You will become a Christian casualty sa plano sa Dios. Of course, di man muwa lagi ng imong kaluwasan. You didn't lose your salvation. You cannot lose your salvation. Ako gining balik-balikon, you cannot lose your salvation. Intact na to. Anak ka na sa Diyos. Hangtod. But you are going backwards sa imong espiritual ng kinabuhi. You see? Inay nga mo kanang move forward ka, ning retrogress ka man, ning kanang reverse ka man. So if you choose to disobey God, kung mo ina mong pilion, imong gipili ang imong pagkamiserable, kasabot ka. You are a victim of your decisions. Dili sa mga sirkumstansya. Now, ang imong pagbaton sa kanang fellowship is a choice. Naraman na siya mong pagpili ba? Choose wisely. Turn away from carnality and admit your sin to God. Kapila ramang gunay pag-admitir, pag-angkon nga nakasala ka, paggahi malagitag, oo, usahay mo. Unsa, magtuman malagitag ato. So, you may fall back to the same sin afterward. If you do, sugid na po na. Move on in your spiritual life. Just as simple as that. So, try to keep a short account sa sala. Romans 6:12 unsay gisulti. Do not let sin reign in your body so that you obey it. Now, this is the way sa pagpugong sa kanang kinaya magsasala sa pagdumala sa atong kinabuhi. Pugni.
You see? Resist the sin nature. Kaya sa imong pagtubo spiritually, you will find you sin less. Ha? Magkaanaman na rabag kawa ng imong ganas pagbuhat o sala. You will sin less sa imong pagpadayon sa imong pagtubo ng spiritual. Now, there may be sins you are not even aware of. You did. You may commit many sins before sa imong pag-ila. One, before you recognize one and name it. Now, dili ka kainumdum sa uban, it's okay. Ang grasya sa Diyos has you covered. So, hingandi katong mga sala nga imong nainumduman o sibog nga tusunahan. Kaya ang Diyos na kanayon, if you will name the sins you identify, I will be faithful and just. I will be faithful and just to cleanse you, even from the ones you don't remember. Now, nakasabot ka ba? Hingandi lang kanang mga salang imong nabuhat nga imong mahinumduman. Lahi man po ng imong yung tuyo o galimot. Lahi na. Hinumdumi katong mga salang imong nabuhat. Hingandi na. I-appeal kadtong unsa. By the way, atong klaruho na, ang pagpasaylo sa Dios, human na to, i-rebound ang atong mga sala. I-appeal og pa sa Dios kadtong nakalimtan. Katubang mga sala nga imong nabuhat apan imong nakalimtan. I-appeal to kanang papas sa Dios. He's going to blot them out. He is just and faithful. Now niya sa abrihira imong Biblia des Isaias, Isaiah 43:25, unsa gisulti? Even I, am the one who wipes out your transgressions for my own sake, and I will not remember your sins. Human mo hinganli sugid mo mga salang ato sa atubangan sa Diyos gamahan, di na hinumduman sa Diyos. I will not remember your sins na. Kundi di sa Salmo 32:5 pod, nagkanayon iniog, I acknowledged my sin to you. My iniquity I did not hide. I said, I will confess my transgressions to the Lord, and you forgave the iniquity of my sin. Now, usahay na mumuhat ang mga butang atong gituan nga we are not capable of doing. God is not shocked. Just admit them. Isulti kanang butyag ngadto sa Dios unsay imong nabuhat. That is what confess means. And you don't have to ask Him for forgiveness. Wala na masubay sa iyang patakaran. Dili na kinahanglan mga ikang pasaylo. 1 John 1:9 says, if you name the sin, He will forgive you. Ngayon mo siya, if you kanang ask forgiveness, what ba? You don't have to ask Him for forgiveness. Okay? Now, just name. Magkumalikon, just name. Hinganli. One by one. Itong imong mahinumduman. Okay. Now, unsa man nimo pag-ila sa sala? How do you recognize sin? Now, let's identify what sin is. Sin comes in 3 different packages. Na ito ang puding gihisgutan, Ang sins nga himong kanang bigkas kay Tagalog man na, himong gisulti. Sins that you say, such as lying, slander, gossip, cursing,
malaining, criticizing, bullying, backbiting, kani imong pagpamakak, imong pagdaot sa uban, sa kanang libak, o sa imong cursing, imong pagdaot, criticizing, kanang sa batoy criticize binisaya, imong kanang basta kay imong doon na kay description ng tawhan na imong daot ba, pagdaot na, bullying, backbiting nya. Ang sunod, sins that you do, ang imong gibuhat, such as unsa, addiction, drunkenness, stealing, abuse, adultery, fornication, pornography. Ang adultery, by the way, ang pagbuhat o kanang pagpanapaw ay minyo man ang nagabuhat niya na. Ang fornication, kanang pagbuhat o laway uban sa dili minyo. Okay, mo ni sins that you do. Dato ta sa sins you think, imong paghuna-huna, such as imong kahadlok, kabalaka, kanang pangabubho, imong kasuko, ang iyong pagbati og kanang sadan, guilt, ang imong paghukom, covetousness, lack of forgiveness, way pagpasaylo, arrogance, kasina, ambugiro, pride, vindictiveness, self-pity. Mo ni ang klase-klase mga sala. Of course, doctrinally ato man yung term og sins of the mind or mental attitude sins. Sunod, sins of the tongue, sala sa dila. O ganyan katulo, overt sins, katong sala na gyud nga makita sa gawas. Now kini, these are not all the sins recorded in the Bible. This is just to give you an idea of the things nga gi-identify sa Dios as sin. Okay? Now ato niyo padayon ugma o nindot kayo ning atong paghisgot ni ining rebound. Mayroong danon kini pag-ayo. I hope nga nakapupo pagtulunan. Salamat o Dios nining grasya nga pagtuon sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinero kami makapadayon nining among spiritual momentum. Salamat sa among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.